Ako ipakita din hinyo karon ang niluto sa akong anak ni Lester ni Feliciang, akong anak si Kevin Warren Ayuban, si Lester Kadaw Abueva og si Feliz Kadaw Puntod. Kauban sila sa ilang entrepreneurship, sa ilang 10 entrepreneurship 10 nga under ni Ma'am Nico Medi sa Butil. Ang ilang giluto karon is turon tag 5 pesos ang buok niya tungod sa kalami ning kuha gyud akong asawa og balik 50 pesos mo na busog ko ron sa turon. Tamis yun noon pero ganahan man ko nya gigutom pud ko sa nag-insulin man pud ko mao na nga ning palit kaon gud ko og turon nga hinimo sa akong anak og sa iyang kauban nga si Lester Kadaw Abueva og Feliz Kadaw Puntod. Okay, so ako na ipakita ninyo ang ilang niluto. Mao ni ang ilang in-trip sa akong mga anak sa kang Lester ug kang Feliciang. Unya daghan na sila halin, kada adlaw sila maghimo. Mao ni nga nga din ni anak. Kamuti nga turon. Ha? Kamuti nga turon. Kamuti turon na palit na mo kay gahapon ko angan pagkajud mga tao Diyan inaning palit og balik 50 pesos kay support sa ilang project sa entrepreneurship. So, lamian kaayo kaysa tung gusto mo kaon og turon nga kamuti. Kala palit mo diri tag 5 pesos lang. Ang uban ini tag 10 pesos, ang ila 5 pesos lang ang ilang baligya silang project sa Entrep grade 10 nga under ni Ma'am Nico Medi sa Orias sa Alicia Technical Vocational High School. Okay, kamuti turon ninyo. Kamuti turon. So, og mapuhon, magluto na po sila niya lamian kaayo kinsa tong gusto mo palit, just order. PMA kasi itong mupalit og turon nga kamuti dagko pud pagkaputo 5 pesos lang. So mapuhon magluto na po sila. I don't know to how many days sila magluto og turon kay tungod sa ilang accomplishment sa ilang entrepreneurship 10 again under ni Ma'am Nico Medi sa Orias Butil sa Alicia Technical Vocational High School. Salamat, thanks for watching. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.